Yeah, try lang. Daghang nangutana nga no nga diha pa man ka dugay nakasarap pero wala pa nakachamba kapila nakachansa kanus ang makatansya gubot lokot nga kantsaw nila karon gi plancha tubag na kuha na lagi wala man ko'y pake duna ko'y mga giaging wa ni mo maagi di kakadawat mabali nga makitang wa kay bili nindot ni mo puro batewa na nasakto kay mali may nalang kay nagpalahi ko sa ako ang agianan may diretso ko sa biyahe nagpabiling ka sa dalan di na ko mulingi sa negatibo ni mo nga galawan way planong muhunong para agdon ka sa way padul ka nagpalabi ka pero panabi yung nahabi ang pandao tuog madali ni mo nangyawi nga walay tao nga maglagot ikaw ang nabadlis imong kalaki kay nasud sa imong pukot karon magbigti makik sa dili mo gawas na lang kang magbuko ako nagbako nagkugi kay layo pang biyahe yog dako ng agi nagtago sa mani tigom maron dunay mabarog nga haligi hilom lang gud samtang nagsigi yog abante yog padayon sa lakaw bisan gigutom giuhaw dili na magpatugaw bisan daghanang mo baraw pinakayod kalabaw waya ngay ikauwaw mabot nga ra nagunod puhon ng atuwang sabaw maning kamot ang mabuhi dili maning kamot og pambuli tabangay tang nga pareho natong makabot ang susi kamugot og pangisi kauban nato sa biyahe hangtod nga kinsay malahutay og magkatawa sa ulhi og naalang ko'y isulti arong ka makamao ayaw sigig ungot sa plano liho kapod na migo kung dunay masulod sa utok aksyonan dayon largo kung wala man kay gitanom wala kay bunga magtubo halaan po og pasalamat sa grasya nga nadawat kay makakaunrata ka ng diligikan sa kawat kana man gyud ang dapat ning kamot rata og patas himsugang nga tuwang lawas mo kita nga walay tikas likay na sa mga patas anay sa atong sungay pagahi ay palabwan ay uban gani magunay sulay kinsay magdugay importante mo lahutay kalinaw akong ampay kay usara tagtulay maong sakay kung gusto kang musabay gunitay tas sa tunay ug wala nay boyanay wanay lingi ay atong biyahe diretso ay padulong na tangan to sa atong gustong tagumpay. Yeah, Beats Vibe Music. Shout out Mad Salams. Keep supporting local music.